Gilubong na kagahapon si Ronda Mayor Mariano Blanco. Libuan ka mga tao ang nihatud sa lubong sa mayor. Samtang pamilyang Blanco nanawagan og hustisya. Si Chona Carrion sa report. Napuno sa emosyon ang paghatod sa katapusang pahulayan ni Mayor Mariano Blanco III. Unang gipahigayon ang necrological service diha mismo sa munisipyo sa Ronda. Gihandom sa pamilya, mga higala ug kauban sa trabaho ang mga maayong buhat sa mayor nga milanat og hapit 24 ka tuig nga nanerbisyo sa lungsod. Sakit kayo apan akong gidawat. Life has to go on. Manikamot ko nga materialize ang atong mga mithi ug danggo sa pagpalambo sa atong lungsod. A man with principle, very committed, very dedicated to wisdom, and had the plan and had the vision for his municipality. Kami mga mayor, iko lamang kanimong magpabalon o mga maayong pulong o kami mahinungdoy gud mo hangtod sa unsang panahon sa ato mga maayong binaton. Gipasilunggan usab sa sangguniang panlalawigan ang mayor pinaagi kang board member Dong Baricuatro. Mapasalamaton ang pamilyang Blanco sa mga misuporta kanila ug miduyog sa ilang kasub-anan. Sa mga nagbuhat ani niya, dili mo katarog sa gipakita gugma o serbisyo ni Mayor Blanco. Namong taga-Ronda. My father is a legend. Relihiyoso ug maprinsipyo nga pagkatao. Maunay dili ninyo makuha namo. Human sa necrological service, gidala ang patayng lawas ni Blanco sa Our Lady of Sorrow alang sa Rikim Mass. Libuan ka mga mulupyo ang mihatod sa lubong sa mayor. Sa farewell viewing sa patayng lawas ni Blanco, gitabang ang iyang inahan kay giluom ang paghila. Samtang ang mga rondahanon napuno sa kaguol sa kamatayon sa mayor. Ang yang kaayo rajud sa mga tabante o sa constituents, ang yang mga mayong buhat. Tanan-tanan, di na mo na siya makalimutan forever. Sakit yun, ginumduman, makainomdum lang ko sa iya. Bisag asa siya mukuan, naadjug ko sa iya. Pait palandungon ang iyang kamatayon. Tungod kay maayos ang tao. Sa katapusan, ang anak mismo sa mayor ang nanawagan og hustisya sa kamatayon sa iyang amahan. Manawagan lang po taon ko sa atong gobyerno nga kini ako amahan dugay man ni nagserbisyo jud sa mga katawhan na mo diri sa Ronda. Sa kinsang ahensya nga makahatag og hustisya sa akong amahan, hinaot-unta nga matabangan mi nila. Chona Carrion, Balitang Bisdak.